Ni-courtesy call ang bronze medalist sa shooting sa bago lang natapos nga Southeast Asian Games kon SEA Games. Sa pagbisita, gitunol nila ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug Konsehal Gail Restauro kang Diogenes Avila, bronze medalist sa SEA Games ang cheque sa 10,000 pesos. Gipakita usab ni Avila ang iyang bronze medal ug ang iyang presidential medal nga Order of Lapu-Lapu Kamagi. Nakadawat si Avila og 100,000 pesos gikan sa Office of the President isip pahalipay. Laing 60,000 pesos usab gikan sa Philippine Sports Commission ug 30,000 pesos usab gikan sa Philippine Olympic Committee. Iyang gihulagway nga dili basta-basta ang nagasto sa shooting competition nga iyang gisalmutan tungod kay mogasto gyud siya og salapi aron sa pagpalit og pellets nga bala sa airsoft. Gitagaan gani ko niya og kuan 10K sa katong mga at least gado na mo kanya na mo kanya at least makasupport man lang sa akong needs sa pellets